Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Ligo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong hapon guys, kung may ligong kag traditional hilot, first time nino ni nakita tanawag yun. Para sa mo ni, basig makatabang ni. Mayong hapon sir. Unsa ka itong ipamati? Kuan, Di daw. athletic ang dilid sa kuan. Ha? Mga sebukol daw. Dili, Di na mapiko. dili mapiko ana. Kani sa mapiko kayo. Sabi mo ba? Silo? Kita sa amin. Mga sebukol. Yan sakit. Sakit sa itikuli mga. O ba? Ano sa mulay bukol? Isa ako kaya sa normal isa. Pareha din na bukol. Sabi na siguro Na isa ba Pero dili sakit ni. Di Pero kung naon dili sa mapiko. na si mapiko. Oh, Okay. kung imong ipugos sa wala sakit. Kung gusto ka na. Oh, Sakit siya. asa man ang sakit diya nga portion. Kani. Nadre sa babaw. Sige. Mga pila kadlaw na na. Semana na ko na. Mana na. Wala pa mahilot. Sige. Unsa ba gyud? Gawas ana siya. Nawara mo ba siya? Kani ka. Kani. Kani. Sa baba. Di ka minom? Ang sarap po. Luminom. Oh, Sigarilyo. sige daw. Lamang loob. Dili na Ano kaya- mga dili na kanto-kanto kaya- sa mga Dili na po kaya. Ginapog kayo. Sa una. Sugod pa na sa ulo. Dili ngulngul. Ngulungol gabi, wala ra po. Yan naman mo tambal. Wala po. Kana ra po nga portion. Saplas lang. Sa bagyod. Ginawa na ko, kuan. Sa maginawa ni. Dili kulang sa kuan, supply ko dili kay pag ginawa ya kani. Dili may napadako. Ha? Tulin pa. Dili ka Dili tul normal lang kan bakit nilakaw ko. Ko na ba? Dili kay laylay murag naman kay. masige kag dungo. Oh, ana. Ano man? Bakit siya kuan siguro ni kagos trabaho no. Sige. So sige po ng likod, baga na. Oh, ana. Sige. Kana lang yung ginainda pag kuan. Mo gani imong giproblemahan. Dili siya mapiko dito. Sa bagay lain dyan. Wala to. Mga ginagmay jud kayo, wala na. Hawak, ana sa Ay, likod. ginira ko dawa. Sa Ah. wala. Sa bagay, wala dyan. Hindi ako na lang mangita sa van. Sige, mga padulungay, pinuna ko na. May nakabalo ko sa ko, sir. Ako, nag-search man guna ko. Magulang. Oh, karon lang ko. Ano sa mag-research mo? Ang digos may hilot o itong gawas ang mga kuan. Oo ba? Ako, hindi ko na ako. Hilot na ko na may mga contact. Mm. Ito, itawagan lang ako. Dali kay lisod ka kung i-post na ko. Mo video kompleto, isa lang di kompleto. Ang address lang. Oh, at least. Wala na ko Digo City lang gyud. Oh. Kay kung i-complete man gud na ko siya. Yung dapat- Dili na manawag ang uban. O diretso gid anang address ha. Walang basta mag-rumble ba. Sige. Asan kayang balay ni Maron Chalo? Oh, uli ako dito sa dito sa kalinan dito. Ang trabaho ko sa Davao. Sa balo ako ko dito sa dito. So di ka taga Digos, Oh, taga taga Kalinan. Oh, kalinan. Sige basig na kay sa taon sir sa mga Taga taga Kalinan. Kalinan dia. Sa mga Hmm. pamilya, mga evangelista family. Ah, evangelista Sa family. Digos, nagpahilot ko. God bless po sa mga taga Kalinan. Hello po sa inyo ha mga taga Kalinan, Davao City. Huwag sa imong gina-stay dire, address. Sa Paan, Biaw. Shout out po din mga taga Biaw. Dia, Asa mo dool mo sa Clarendon? dia sa Kuan. Ilahan kami sa Claire dyan. Dia dyan. Pero magi mo sa Clarian. Oh. Mo ba? Sige. May kay dool mo swimming pool. Sige, so ayan guys, shout out po sa mga taga Kalinan, Davao City. God bless po sa inyo ha. Nasi sa Dre, yung kababayan, yung silingan. Bago rin po niya nakita sa ako ang Facebook, no? Group na siguro na sa tawag na niya. Tabangan na ito nga mamayo yung ginapamatis Rosan. Siyempre, yun ba na sa pag-ampos mo? Huwag tanang yung budol sa kuha, mapahilot, mapatambal, unsa man. Manikamot kung mamaayo mo kutob sa kumain mo kapahit kay natay. Ginapamatis Rosan. Bisang gamay lang kayo, pero pangit sa maglihok ng bumamit. Namo ginasangit. Uy, nagana ba no? So, kana yung lihok tang wala jud. Oh. Balag gamay lang jud kayo unta. Ano, wala ra. Sige. So sa karon na po nakakita ni nga video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page. Ano na ko Facebook page? Eric Hilot ang traditional.
o na akong Facebook page guys. So ayan, so shout out sa mga regular viewers, mga nagtatanaw sa ko. Shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Tanaw lang ha para sa inyo ani. Ayan. Yan magsugod ako bilot guys. Please po please follow my Facebook page Eric Hilot ang traditional. Maraming salamat po. Ito. Sulit tinggal pangalan sir. Ryan Evangelist. Pangalan lang. Karayan. Ryan. Sige naman. Sudri na. Yan, asuron. Ako. Wala, happy naman. Sa din mong gibay day. Anong gibay na ni? One, memory. Pila ni? 180 po. Dali na lagi. Dugay na kayo na cancel na ganina. Wala amot ang Buta na siya na. Karoon pa daw sa nakagunit. Kapulan, siguro itong primero. Wala na.
Uy, Nagkabasa na kaghapon gabi, sir. Mas habat unas ligo hapon gabi. Sa Sa man masa lang. masa. Walay habat, walay ligo hapon gabi. Wala. Na ligo raw aron pagka nang. Mapro ka ng natural nga adlaw. Ah, Hindi ka nagkakon sa hapon gabi. Walay habat, walay ligo. tulog ko bukas na gito. Hmm. Kato na nawag. Sunod lang kanin nila. Napagiulat. Di ba yun? Ikaw itong nag-apply ah? Ano mo? isa. Patanggal. Ano ba? Patanggal niya. Patanggal rin. Bukat, bukat. Natanggal siya din. Ha? Natanggal siya. Tanggal. Paano mo ganina? Tanggalan na. Hindi na. Mabuti ko sugod ka. Kapag kusugli kaya tato pag January no. Paspas kahit yung nilaylo man. Tanggal niya. Kasali. Niya. Murag nigaan siya pagkakon. Ano, siting rin ko ng kakalada rin. Hindi siya patapad. Siya bilid ko. Ano ko dugo? Ambit tong gunting dong. Ang ligo lagi mong suot dong. Ang ligo ni Samsung ni ba? Asa masambrada rin mo. Ang ligo mo na Samsung. Gara oh. Ambi ba? Wala to mo ilong bigay klase na ugma. Daman ka sa one ba? Si Juan. One din. Kam to? Ugma man gud ang klase. Ikaw na sa group chat. Kam to. Eh, yun yung segundo. 5 pa, lunes. Si Ria. O sa 5 pa man lagi. ako yun. Nagsubinan ko. Arios na lagi ni. Mukha mo na, mo! Ito mo nag-order din niyo mo. Tapal tabi. Arios na lagi sing-sing. Ito mo nag-order niyo mo. Ako nag-order og Arios. Sing-sing na to. Naman na siya pre, sabay naman na package mo na. Mukha mo na tabi, tabi. Hindi masakto. Ito mang number ko. 27 ba to? Ako mo nag-order. Hindi, sing-sing yat mo. Arios. Tanawag ka. Basta na siya, pray na siya.
Nagkainom ka sir, no? Sigarilyo wala. Ganyan, pero yun ang nagkuhan na yung nagtsakad sa Ang sigarilyo. ganyan po, hindi lang. Kadadlaw. Inom po, pilit yung kaya. Ang sigarilyo lang kadadlaw. Sige, sige. Mag-explain ko sa mo sir. Paminawa ko ha. Paminawa ko kay importante ko kani sa imong kalawasan. Apel po ko. Labi na gyud sa ato ang mga viewers ako ang YouTube channel. Kani diri sir kung apa ka masayod. Mo ni balay-balay sa uric acid. Kani sugar. Uric acid. Kani sugar. Ay yung kalimot ha duha gyud sa kabuok. Mo ni top to nga mga sikat nga mga pinapamati sa tao. Mga sikat-sikat uric acid ug sugar. No? So kani uric acid sir, na diri ang sigarilyo inom. Kani diri soft drinks, kape, juice ha. Kung asang kusog na itong ginapasulod sa lawas, mao nay maapektahan puhon ha. Pero dugay pa ha. Adios. Ano yung osteoarthritis ni sa sarap, ano? Ano yung makapasungkod sa tao po pag hindi mapagman. Sa mahina sa mga sa mahina kung No? diya sa likod. Inainis ang undang itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Sa wapo pa ko na sa Gulay sa gulay, ha? Mukhaong kang isda, matambaka. baka na. Pero dili prito, sinabaw, nga kamunggay, ha? Nga. Sige, gamay? Osteoarthritis ni siya. Ang dami isang itlog manok, ha? Busog ka mo kang itlog manok? Ha? Ang isa. Tagamay, kaya pinakuha naman yung lusay. Basta gamay.
Gamay. Sa kau pasayang na limango, sir, ha? Oh. Kukin mo ko sa'yo ba? Kaya lagi. Okay na ba? Thinking na na di na mapungan. Dako ang ba na? Baga mas ko. Oops. Masas na may. Lupa. At. Kika ka kung mata pagkatulog. Masunod. Yan, dahil. Ang kaya kung gibalik mo, nga man yung kumita. Naguro man ito yung ano? Mana na eh. Mana na na. Ito pa nang adlaw. Tanawin ako lang, may pre din eh. Ako. May pre-earring ba? Timing ko kayo, wala na po earring. Timing, deliver ang adlaw. Ha? Timing kay deliver ang adlaw.